simbolo sa mga Subuanong lumad nga mihangop sa bag-ong nakaplagan nga pagtuo, gipadumalayon o gipatunhay diha sa dapit sa krus ni Magellan nga hangtod karon nagtindog isip testimonya sa pagkahimugso sa Kristyanismo dinhi sa atong nasod. Sa Abril 15, 1521, ang tuyo sa mga Espanyol sa pagpaambit sa grasya sa kaluwasan na patuman diha sa unang pagbunyag dinhi sa Sugbo. Si Raha humabon ang unang gibunyagan ug sa hapon sa samang adlaw gibunyagan usab si Reyna Humamay uban sa laing mga lumad. Ang Raha ginganlag Carlos ug si Humamay ginganlag Juana sama sa ngalan sa inahan sa Haring Espanyol. Ang pagkumberter ngadto sa bag-ong pagtuo, makita diha sa kisinatian ni Reyna Humamay nga matud pa sa pagbantala ni Antonio Pigafetta ang tagsulat ni Magellan ni atong higayuna sa hapon sa iyang pagbunyag gipresentar ngadto kaniya ang mga imahen sa Maal nga Berhen ug sa Santo Niño ug usa ka krus. Pagkakita niya sa imahen sa Santo Niño, si Humamay nadasig sa paghinulsol sa iyang mga kasaypanan ug mihangyo siya nga bunyagan diha dayon. Pagkahuman, gipangayo sa bag-ong nabunyagan nga si Juana ang imahen sa Santo Niño isip gasa sa iyang pagkabunyag. Matud pa ni Pigafetta, bisugot si Magellan o gihatag niya kini ngadto ni Juana nga misaad nga kining maong imahen maoy mupuli sa ihang mga Diyos. Kining pagdula sa kasaysayan nga atong nasaksihan mupalabas sa atong panumduman ning maong mga nahitabo sa dihang gitisok sa atong nasod ang Kristyanismo nga maoy nakapangkonsagrar sa atong yutang tabunon ngadto kang Hesus. Halos mukabat na sa kinintos ka mga tuig ang milabay gikan niadto ang mao gihapon nga gasa sa pagtuo nga gipasang ngari kanato nagpabilin nga buhi og hig-on ug gimatuto sa atong mainit ug bugos nga gugma sa Santo Niño. Si Handulawan Prinsesa Isabel ang matahom ug mapahiyumon nga pagumangko ni Haring Topas sa Sugbo, mahimong suod nga higala ni General Miguel Lopez de Legazpi. Ang mahigalaon ug matahom nga Prinsesa Isabel nahatagan o kahigayunan pagkat-on sa pagtulunan sa Kristyanismo ubos ni Padre Diego de Herrera usa sa 5 nga Agustinong prailing misyonero. Si Padre Herrera maoy nagbunyag sa ngalan nga Isabel, sinunod sa ngalan ni Reyna Isabel ang reyna sa Espanya kaniadtong panahona. Usa sa kauban ni General Legazpi sa Panau mao si Andres Calafata, usa ka ambungan nga sundalo. Nagkita og nahimamat ni Andres si Prinsesa Isabel ug sa dayon nahulog ang iyang buot sa maanyag nga prinsesa. Mao nga nananghid si Andres kang General Legazpi nga iyang pangayon ang kamot sa pagumangkon ni Haring Topas nga mao si Isabel alang sa kaminyuon. Og sa tatnang panahon si Andres ug Prinsesa Isabel gikasal at ubangan sa mga nitibo og mga kastilang sundalo ug diin ni barog si General Legazpi nga ilang maninong. Sa sulod sa ilang kaminyon, kalinaw ug kalipay ni patigbabaw ug mauusad kini ang natagamtaman sa tibuok kapuluan. Nahunong ang panag-away sa mga sundalo ug ni hari ang panaghigalaay ug panag-inigsunay. Ug tungod niini, kung atong balikan ang kasaysayan, makaingon kita nga adunay maayong natampo si Prinsesa Isabel sa isla sa Sugbo. Si Prinsesa Isabel kanhi si Handulawan, usa ka Bisayang nahimong usa ka embahador sa kalinaw ug pakigdait sa tibuok kapuluan sa silangan. Manindog tang tanan alang sa pagsugod sa Santos nga Misa. Sa
ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo, ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Mga igsoon kita ni Kristo, malipayon kita nga nagasaulog sa atong santos nga misa karon, isip pagsugat nato sa ato ang mahal nga Santo Niño nagikan pa sa Sugbo. Viva Pit Señor! Viva! Viva Pit Señor! Viva! Viva Señor Santo Niño! Viva! Panakpakan nato ang Batang Hesus, mga igsoon. Busa kita, adunay mga panahon nga kita napakyas sa pagsundog sa kinaiya sa Batang Hesus. Nahimo kitang garbuso, mapaytason, o usahay magdumot sa atong isig katao. Maginulsol kita sa atong mga sala, aron maandam kita sa pagsaulog ni atong santos nga misa. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinungsulon, Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy kami. Kaluy-an unta kita sa Dios na makagahom sa tanan. Pasayloon kita sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Himaya sa Dios dito sa langit. Magampo kita. Amahan nga na sa mga langit, iluwan ng tanamo ang Diyos, ang imong bugtong anak. Bisan diha sa kaubos sa iyang kinaiya nga tawhanon, ug simbaho na mo ang santo ninyo, ang among Ginoo nga gamhanan. Bisan diha sa kahuyang sa iyang pagkabata, imo nga magsunod kami kaniya. Sa matinud-anon nga kasing-kasing, tabangi kami sa pagdawat uban sa pagkainangop sa usa ka bata sa iyang gingharian dinhi kanamo, ug sa pagdangat sa ganti nga gisaad alang sa mga mapaubsanon. Kini among gipangayo pinaagi sa Ginoong Jesucristo, imong anak, nga buyog hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan.
Ang pagbasa gikan sa ikaduhang basahon ni Samuel. Sa patay na si Saul, mipauli si David sa siklang human niya malaglag ang mga Amerikanhon ug didto nagpabilin siya duha ka adlaw. Sa ikatulo ka adlaw, miabot ang usa ka tawo gikan sa kampo ni Saul. Gigisi niya ang iyang bisti o gibutangag lapok ang iyang ulo aron pagpakita sa iyang kasub-anan. Mihapa siya atubangan ni David aging pagtahod. Gipangutana siya ni David, biin ka man gikan. Mitubag siya, miiskapo ako gikan sa kampo sa mga Israelita. Suginli ako sa nahitabo, miingon si David. Mitubag siya, nanibog sa natad sa panggubatan ang mga sundalo, ug daghan ang nangapukan ug nangamatay lakip si Saul ug ang iyang anak nga si Jonathan. Unya gigisi ni David ang iyang bisti, gigisi usab sa iyang mga sakop ang iyang bisti. Nagbangutan sila ug naghilak ug nagpuasa hangtod sa pagkagabii. Tungod kang Saul ug kang Jonathan nga iyang anak ug sa mga tawo sa Ginoo ug alang sa banay sa Israel. Kaysa nangamatay man sa gubat, ang pangulo mo o Israel gipatay dito sa imong kabungturan, napukan ang mga bayani. Si Saul ug si Jonathan naghigugmaay ug angay higugmaon. Wala sila makigbulag sa kinabuhi sa kamatayon. Mas tulin silang mulapad kaysa mga agila ug mas kusgan kaysa mga leon. Mga babae sa Israel, hilaki ninyo si Saul nga naghatag kaninyo bisting pula ug may butang ug mga dayan-dayan nga bulawat sa iyang sinina. Nganong nangapukan man ang mga bayani dito sa panggubatan? Namatay si Jonathan, ibabaw sa kabungturan. Naguol ako pag-ayo kanimo, igsuon kong Jonathan. Gimahal ko ikaw, ug ang gugma mo kanako, labaw pa sa gugma sa babae. Nganong nangapukan man ang mga bayani, ug nagpabilin sa panggubatan ang ilang mga hinagiban sa gubat. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Pakita kami sa imong nawong o Ginoo, ug maluwas kami. Magbalantay sa Israel, pamati ug giya sa panon ni Jose. Ikan sa imong trono, ibabaw sa kirubin, padanan. Atubangan ni Efraim, ni Binamin, og ni Manase. Pukaw ang imong gahom, ug kumari ka aron pagluwas ka namo. Kagahuman, hangtod kanus amo silaw ka sa kapungot, samtang nagaampo ang imong
Pagkaon mo sila sa pan sa mga luha, o gitagaan mo sila og mga luha, aron ilang imoy. Ibiyan mo kami aron nawayon sa among mga silingan, o nagabugal-bugal ka namo ang among mga kaaway. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Muna sa atin, Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Marcos. ngayon ikaw, O Ginoo. Unya mipauli si Jesus sa ila ug nagkatigom na usab didto ang dagkong panon sa katawhan. Ug tungod niini si Jesus ug ang iyang mga tinun-an wala nagani higayon sa pagpangaon. Sa pagkasayod niini sa iyang mga kabanay, nangadto sila aron pagkuha kaniya kay ang mga tawo nag-ingon man nga nabuang siya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Ngayon ikaw, Kristo. Kang Father MJ ug sa iyang mga kauban nga pari dinhi sa katedral sa Osamis, sa ato ang hermano ug hermana mayor karong tuiga, sa mga kofradiya del Santo Niño Osamis chapter ug mga devotos o pilgrims ni Señor Santo Niño, maayong buntag kaninyong tanan. Viva Pit Señor! Dala-dala namo kauban akong mga kauban sad sa Basilika sa Cebu ang mainiton sab nga greetings no sa mga Sugbuanon. Salamat kaayo sa inyo hapon nga pareho ka mainiton nga pagdawat o pagsuporta niining atong kalihukan karon sa pagbisita sa pilgrim image sa Balaang Bata dinhi sa inyong syudad. Kung maigsuon, maghisgot kita karon mahitungod aning suporta, no? O support system. Sa atong kinabuhi, importante kaayo nga naa kitay support system. Amen. No, sama sa usa ka balay, bisag unsa pa kini kanindot tan-awon, kung ang iyahang support, ang iyahang pundasyon ug ang mga haligi nga nagsangga niini kuyang ra, sigurado nga dali ra kayo ni siya mahugno sa panahon sa kusog nga hangin o linog bakaha. Ingon usab ni ana kita mga igsuon, no?
Walay bisan kinsa kanato ang mabuhi nga mag-inusara lamang. Kinahanglan kaayo nato ang support system. Kay sa atong paglawig sa dagat, sa atong kinabuhi, makasugat sab kita og mga balod sa pagsulay, no? Og usahay mga bagyo sa kaguol. Og niining mga panahuna, no? Kung maagigay tag mga kaguol, mga pagsulay, mga kalisod sa atong kinabuhi, kinahanglan kaayo nato ang atong support system. So karon ang pangutana, kinsa man ang inyong support system? Lingia ko no inyong tupad kung inyo ba na silang makonsider nga support system o base mao na nagpasamot sa inyong kaguol o kalisod, no? Tanawa ninyo og tarong. Pero sa atong kinabuhi, naana magitay mga given, no, nga mga support system. Ug mao ni ang atong mga pamilya ug mga higala, sila ang maghatag kanato og kusog aron dili kita malunod sa kaguol. Sila ang mapahinumdum kanato kung kinsa kita, kung kita malimot, ug sila ang muagak nato kung ugaling kita kay maluya. Ug maigsuon, abi ninyo ang pagbaton gani og nindot og lig-on nga support system mao usab ang rason aron mulahutay kita sa bisan unsang klase nga hagit sa atong kinabuhi. Amen. Sa atong ebanghelyo karon, no, nga nadungog, makita nato nga bisan ng atong Ginoong Hesus nanginahanglan sab og support system. Sa ato ang basahon kagahapon, mao kadto ang pagpili ni Hesus sa iyahang napulog duha ka mga apostoles. Wala pa magsugod ang iyahang ministro, no? Iyang public ministry, nangita dayon siya og mga kaabag. Wala siya nag-inusara. Gitawag dayon niya ang iyang mga apostoles ug sila ang iyang nahimong kanunay nga kauban ug kaabag sa iyahang misyon dinhi sa kalibutan. Bisan tuod si Jesus mga igsuon o sa Dios, ang iyahang pagkatao nanginhanglan sab og presensya sa uban aron mas dali nga mapaambit ang iyahang misyon. Sa atong ebanghelyo karong adlaw, atong nadungog kung unsa ka grabe ka mainiton sab ang pagsunod sa mga tawo ngadto kang Hesus. Susama sa atong gibuhat karon, no? Sa pagbiyahe namo gikan sa Cebu kagabi, nindot kayo kay pagsaka namo sa barko, nagsayaw-sayaw dayon og sinulog ang mga empleyado sa TransAsia. Unya pagdunggo po namo sa puerto kaganiha, nadungog na dayon namo ang mga tambol-tambol, no? Nga grabe gyud. Actually, una ni nako nga this is my first time joining this kind of pilgrimage sa almost 2 years nako nga pagka-assign dito sa Basilica. Ug nakita nako kung ingani ka mainiton ang inyuhang pagsugat sa atoang balaan nga bata. Ug sama sa atong ebanghelyo mausab sila, no? Kung asa moadto si Jesus, mainiton sab kaayo ang ilahang pag-welcome kaniya. Ug giingon gani sa atong ebanghelyo nga sa pagpauli ni Jesus, nagtapok na usab ang hilabihan kadaghan ka mga tawo. Ug tungod lagi kay daghan kaayo ang nanginahanglan kaniya, mga sakiton, mga makasasala, o kadto mga tawo nga uhaw kaayo sa iyang pulong, si Jesus ug ang iyang mga tinun-an abi ninyo wala na gani sila'y panahon bisan sa pagkaon. Makita nato dinhi nga grabe gayud ang debosyon ni Jesus ngadto sa iyahang mga katawhan. Giuna niya ang panginahanglan sa uban kaysa sa iyahang kaugalingon nga panginahanglan. Pero mga igsuon, wala din natapos ang atong ebanghelyo kay nganuman ato sab makita ang sakit nga reaksyon sa iyahang kaugalingon nga banay. Sa dihang nabalitaan kini sa iyahang pamilya nga wala na'y panahon sila nga mangaon, unsa may gibuhat nila, migawas sila, ilang giapas si Jesus. Ug unsa man ang ilahang giingon. Sa uban nga mga translations, gisulti didto nga nawad-an na siya sa iyang buot.
o sa ato pa nabuang na siya. So can you just imagine, no, my dear brothers and sisters, kung unsa kapait nga mismo ang mga kabanay ni Jesus ang misulti niini nga mga pulunga. Pagkasakit pamalandungon nga ang mga tao unta nga gilauman ni Jesus nga mahimo niyang support system ang iyahang kaugalingong mga kadugo mao na hinuon ang nahimong babag. Imbis nga dasigon siya sa pag-alagad sa Dios, unsa may gibuhat sa iyang mga kabanay, ila noon siyang gisaway. Ug mga igsuon, dili ba kini tinuod sab sa ato ang kinabuhi? Dili ba sab kini pareho sab sa ato ang mga kaagi, sa ato ang mga kaugalingong kadugo? Adunay mga higayon nga ang atong pamilya o ang mga taong suod kanato maupay nahimong atong labing isog nga kritiko. Magdahom kita nga sila unta ang unang moabiba kanato sa atong mga tinguha, labi na ang mga maayong tinguha. Apan usahay, sila pa ang unang mubira kanato paubos. Ngano man, no? Unsa may rason nganong ingani man gyud ang batasan sa mga tao, mga igsuon, kanang gitawag nato nga crab mentality. Usa ka rason niini tungod sa garbo. Tingali na balaka sila sa isulti sa ubang tao o sa silingan kung kita magpalahi o magsakripisyo o magbuhat og maayo para sa uban. Usahay usab tungod kini sa kakuwang sa pagsabot. No, sama sa mga kabanay ni Jesus sa ato ang ebanghelyo nga nadungog, tingali wala sila makasabot sa ato ang mga damgo, sa atong mga tinguha o sa tawag sa Dios sa atong kinabuhi. Ilang gitan-aw nga ang ato ang mga gipangbuhat, ang atong mga kakugi, abi nila binuang lang, no? Imbis nga tawag kini sa pag-alagad. Siguro daghan po ninyo dinhi ang miyembro sa mga organizations dinhi sa simbahan. O siguro naapod mo yung mga paryente o mga higala nga moingon nga mas daghan pa mangkag gihatag nga oras sa inyong simbahan kaysa dinhi namo nga imong mga barkada. Adto na lang puyo sa simbahan kung pirmi na malanjog ka dito sa simbahan. No, gani na ako'y kailapod, no? Dito sa Cebu. Nga halos kada adlaw gitawon siya magsingadto sa simbahan. Para niya, dili man kompleto ang iyahang adlaw kung dili siya makaserbisyo sa simbahan. Pero mga igsuon, abi ninyo, pait kaayo kay gilahi man kini pagsabot sa iyahang pamilya. No? Nga wala na siya'y oras para sa iyahang pamilya. Nga wala na siya'y oras para mukuyog sa iyahang mga higala. Karon balikan ninyong tan-aw ang inyong mga tupad, no? Sa akong pangutana ganiha, sila ba usa ka nindot nga support system? Maayo ba siya nga nisuporta kanimo? Kung dili gani, sulti ilang gihapon, no? Nga salamat nga naa ka karon. Hinaot sa unta mga igsuon, no, nga sa pagpadayon nato sa atong pamalandong pinaagi sa karong adlaw pod nga nibisita ang ato ang balaang bata si Senyor Santo Niño sa Sugbo, nga sasama unta sab kita sa batasan sa usa ka bata nga dili magbinirahay paubos. Imbis nga malipay unta ta para sa ilahang maayong gibuhat. Gani si Jesus, unsa man iyang gibuhat, human siya gisultian sa iyang mga kabanay, nga nabuang na siya o nawad na sa siyang buot, nagpadayon lang gihapon siya sa iyahang misyon, bisan pa sa pagsupak sa iyang kabanay, kay nasayod man siya, nga iyang gibuhat ang kabubuton sa amahan. O para kang Jesus, mao kini ang labing importante. Karong adlaw mga igsuon, atong iampo nga ang matag pamilyang Kristiyano mahimong tinuod nga support system
o sanktuaryo sa paghinigugmaay o pagsinabtanay. Hinaot nga unta kitang tanan nga musyagit og Viva Pit Senior, mahimo sabtang instrumento sa paglig-on sa uban ug dili pagbira paubos kanila. Amen. Manindog kitang tanan. Mga igsuon sa Ebanghelyo nga dungog nato nga si Jesus gisayop og giakusahan apan nagpabilin siyang matinud-anon sa kabubuton sa amahan. Sa pagsunod sa ehemplo ni San Francisco de Sales nga magtugan nga kalumo o kaalam ato idangat sa Dios ang atong mga pangaliya. Ginoo, pamidawa kami. Ginoo, pamidawa kami. Alang sa simbahan, nga ang simbahan magpadayon sa pagmatuod kang Kristo uban sa kalumo, kaalam ug kadasig, bisan pa sa pagsupak ug pagsayop nga iyang masugatan. Magampo kita sa Ginoo. Alang sa mga leader sa simbahan ug sa kalibutan nga sama ni San Francisco de Sales, manguna silang pinagi sa mayong pulong, mapainobsanon nga kasing-kasing, ug matinud-anong serbisyo. Magampo kita sa Ginoo. Alang sa among pagsaulog sa Diamond Jubilee, Ginoo, mahimonta kaming mapasalamaton, samtang kami maghahandom sa pagkahimo namong lokal nga simbahan, sa mga magbalantay nga nagiya kanamo, mga matinud-anon, mga alagad, ug sa tanang panalangin nga among nadawat. Mabago unta nga among kaugalingon, mulalo mga among panaghiusa, ug magmalig-on unta kami alang sa misyon. Himuha nga among lokal nga simbahan sa Uzamis, magpadayon nga mahimong suga sa paglaom, puluyanan sa kaluoy, ug saksi sa imong kamatuoran. Giyahi kami padulong sa kaugmaon nga puno sa kalig-on sa pagtuo. Aron mapadayon namo ang tahas sa pagtukod ug usa ka sinudal nga simbahan. Magampo kita sa Ginoo. Alang sa mga gitamay, gisayop o giakusahan sa walay hustisya, nga makaplagan nila ang kusog ug paglaom kang Kristo, nga nasinati usab ang pagsalikway ug kasakit. Magampo kita sa Ginoo. Alang kanato nga nagtapok dinhi, nga dili kita mahadlok sa pagsunod kang Hesus, bisan pa sa pagsupak sa uban, ug ang atong ipasubay ang Ebanghelyo sa matag adlaw. Magampo kita sa Ginoo. Kining tanan among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Sa
Pag-ampo kamo mga igsuon para ako ug inyong mga sakripisyo, dawaton ta sa Dios samahan na makagahom sa tanan. Dawaton ka sa inyong sakripisyo at sa inyong pagkakama. Alam sa pagkain pagkumahin siya halo. Alam mo sa katatapos natin sa tibuok ng santos sa tanan. O Diyos, sa mga mahaluban sa masadyang nga mga kasing-kasing, ug sa buhi nga pagtuo nga nagasaulog kami, karong adlaw sa mga misteryo sa pagkabata sa imong anak, nga nahimong usa ka namo. Himuha nga kining sakripisyo din kami makahatag kanimo sa angay nga pagsimba, ug magpasiguli kanamo nga anak kanimo sa hingpit. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaka ninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Diyos. Santos nga makan, Diyos nga tunay ug makagahom sa tanan. Hangay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo, kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gibuhat ang tao tungod sa kaayo, ug imong gisilutan tungod sa katarungan, ug imong giluwas tungod sa kaluoy, pinagi ni Jesucristo among Ginoo. Ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta, nag-aawit sa usa ka bagong awit sa pagdaig. Tuyog usab kami sa tanan mong mga anghel sa langit, sa ilang pagsangyaw sa imong walay hunong nga himaya, diya sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santos gayud ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala imong espiritu ron pagsantos ning mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo, nga lawas o dugo ni Jesucristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan. Mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinunan og miingon. Dawata kini ni tanan og kana, kay kini mo akong lawas nga itugyan alang kaninyo.
Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha sa sakalis. Mi pasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto sa iyang mga tinunan og miingon. Dawata kini og panginom ka mga tanan gikan niini. Kay kini mo ang kalis sa akong dugo. Sa bagog tunhay nga kasabutan, ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron sa paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ug pagabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan ug moatubang ug moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkayusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Leo 14 among Papa, ni Martin among Arsobispo sa tanang mga inordinahan. Hinumdumi usab ang mga igsuon nga nangamatay malaumon nga mabanaw sila. Ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluoy kaming tanan, himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana. Uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon. Pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, o diya kaniya. Gihatag nga na kanimo nga makagahong nga mahan. Diya sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog himaya, hangtod sa kahangturan. Mag-ampo kita samahan sa mga pag-ampo lagi tudlo niya kanato.
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Malikay kami kanunay sa sala ug may layo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kunili ang pagsalig sa imong simbahan, o sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw, o kayusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Uban sa pahiyom sa sama sa usa ka bata atong ipakita atong panaginig sa unay. Good morning. Kini, mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang mga gidapit sa iyang bangkete. Inuudi ko ang malawat kanino, ang pagmulahan ang pangalawa. Lawas sa dugo ni Kristo, maghatag ka nato sa kinabuhing way katapusan. Amen.
Diyos sa mong amahan ining santos nga Eucharistia. Imong gitagbaw ang among tagutom uban sa santo ninyo, agianak ni Maria nga Birhen. Mangitaon ta kami kanunay sa pagtuman sa imong kabubuton, ug magtubo sa panuigon kaalam o grasya, ug masayod nga makapahimuot kami kanimo. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Pagampo ni San Miguel Arcangel. Sa Miguel Arcangel, tabangan kami sa panggubatan, panalipin kami patong sa mapanlito o pagsulay sa yawa, mapakasalan kami nag-agyo kanimo, o prinsipe sa makasandaluhan sa langit, na pinaagi sa bawat sa Diyos, imo ibanod sa imperyo sa Satanas, uban sa kautan ng Espiritu, na ipaglipon sa kalibutan, awat pagbukan sa mga kala. Amen. Commentator. Karon atong paghahimuon ang rito sa pagbunyag sa atong mga naiunang mga nitibo, pabilin sa paglingkod. Mga hinigugma kong igsuon, magampo kita sa atong Ginoong Dios nga iyang panalanginan kining tubig, nga iyang gihimo nga atong gamiton aron paghandom sa atong kaugalingong bunyag. Baguhon unta niya ang atong pagkatao ug ampingan unta niya ang maunungon sa Espiritu nga atong nadawat. O Ginoo nga among Dios, karong adlaw ang imong katawhan nagampo, uban na kami samtang naghandom kami sa mga misteryo sa imong pagpamuhat ug sa labawng kadakong misteryo sa pagpangluwas. Bendisyon ni kining tubig nga makapalambo diha sa kaumahan, hatag kanamo katagbaw ug kalimpyo. Imo kining gihimong sulugoon sa imong kaayo. Pinagi sa tubig, giluwas mo ang imong katawhan o gitagbaw mo ang ilang kauhaw dito sa kamingawan. Gisangyaw sa mga propeta nga ginamit ng tubig, maghimo ikaw bag-ong kasabutan uban sa tao nga pinaagi sa tubig. Gibalaan ni Kristo dito sa Jordan. Gibag-o nimo ang among makasasalang kinaiya diya sa paghugas, maghatag og bag-ong pagkatao. Itugot nga kining tubig, magpainumdum kanamo sa among bunyag ug paambita kami sa mga kalipay nga among igsuon nagibunyagan ngadto sa misteryo sa Pasko. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Karon atong pagasaksihan ang bunyag ni Rayna Juana o Graha Humabon, ang mga nitibo natong mga kaigsuonan.